Mayong buntag, may gusto ko na Kristo. Welcome sa ato ang 50th founding anniversary. O mayong pag-abot din sa parokya sa Holy Cross Parish sa Basak o sa ato ang kasaulugan sa alas 10 sa buntag nga misa para sa ato ang ika-50 katuig pagkaparokya. Ato karong ilakip sa atong hiniusang pagampo, pasalamat o paghandom sa mga kalag. Pamisa sa adlaw na tawhan ni Luth Narciso o pamisa sa mga kalag nilang Climaco, Balbina, Marjonel, Dilia o sa tanang kalag sa Purgatorio, nagpamisa Narciso family. Thanksgiving Mass for the graces received and good health offered by Rosario Goite Cabaluna and family. Pamisa, Thanksgiving Mass for the 50th founding anniversary of Holy Cross Parish, offered by Edel de la Victoria and family. Pamisa sa dalang sa mga kalag nilang Maria Lourdes de la Victoria, Ferdinand de la Victoria, Jaime de la Victoria Sr., Jaime de la Victoria Jr., Clarence Paul Waminal and Alejandro. Nagpamisa Edel de la Victoria and family. Pamisa alang sa mga kalag nilang Reverend Father Restituto Padilla, Reverend Father Marino de Paz, Monsignor Constantino Batoctoy, Reverend Father Henrieto Visitacion, ug sa kalag nilang Tatay Francing de la Victoria, ug sa tanang mga chapel leaders sa parokya nga mitaliwan na. Nagpamisa Edel de la Victoria and family. Pamisa alang sa kalag ni James Arthur Aglipa, offered by Gidel Yu and family. Pamisa sa kalag nilang Johnny Falcon, Clyde, Vicent Manggubat, Loyet de la Peña, Arturo Benlot, Esther Malyarca, Arsenia Racho, Mario Liamas, Alicia Radasa, Victor Polinar, Eric Lauchenko, offered by Mimi Boy and Mimi Potestas. Pamisa sa kalag ni Alan Lagnason sa iyang ika-siyam kaadlaw nga nobina, nagpamisa Lagdason family. Pamisa sa mga kalag nilang Apolinario, Francisco, Eulogio Sr., Remedios, Rogelio Alan, nagpamisa Nicolasa Sipada. Thanksgiving Mass for the 15th anniversary of Holy Cross Parish, offered by Hilario and Hernanita Amisila. Kining nga misa atong ihalat alang sa katuyuan sa atoang Santo Papa, Papa Leo XIV, sa atoang Arsobispo sa Cebu, Most Reverend Alberto S. Oydidi, Doctor of Sacred Theology, ug sa atoang Kura Paroko, Reverend Father Fromencio Mahusay. Pamisa usab alang sa death anniversary ni Crispina, offered by Mr. and Mrs. Marinay. Magampo kita, tinabangan usab sa atong patron San Roque ug San Vicente Ferrer, aron dadun nga sa Dios ang atong mga kabalaka ug panginahanglan, lakip ang pag-ampo nga dadawat sa atong parokya. Palihok, mangluhod, pag-ampo sa dili pang santos nga misa. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. O Isus ko, pinaagi sa putli uyamot nga kasing-kasing ni Maria Santissima, ihalad ko kanimo ang akong mga pag-ampo. Buhat ko, kalipay ug mga pag-antos nining adlaw, uban sa santos nga misa sa tibok kalibutan. Ihalad ko sila alang sa katuyuan sa imong mahal nga kasing-kasing, aron maluwas ang mga kalag ug kabayaran ang mga sala. Ihalad ko sab sila alang sa katuyuan sa mga obispo ug kaparian, ilabi na sa mga apostolado sa pag-ampo, nga magkahiusa unta ang tanang mga Kristiyanos sa tibok kalibutan. Amen. Pag-ampo alang sa proseso sa kanonisasyon ni Halangdong Teofilo Kamumot. Makagahom o kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya o ang gugma alang kanimo, mong naghimo sa imong alagad,
Halangdong Teofilo Kamumot, sa paghalad sa iyang kinabuhi diya sa pag-alagad kanimo, isip pari o obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pag-ampo ug manggihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot ngang iyang hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panag-ingnan ug makita sa simbahan ngangay sa ibayaw sa kadungganan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog niining imong alagad, mapaubsanon kaming nangaliyupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among gipangayo. Sa ngalan ni Jesucristo, among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga nasa malangit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinis sa yuta, maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog mang lingkod, atong andamon, atong kaugalingon alang sa ato ang Santos nga misa. Atong pilgrims karon, tanang area coordinators, chapel leaders, and chapel officers, heads of all mandated organizations and ministry, barangay officials o barangay Basak Pardo, barangay Basak San Nicolas, barangay Kiyot, parish pastoral council, ang ato ang Westy officers. Ang atong choir, ang Council of Choir, atong mga co-celebrant sponsors, Miss Rosita Yu, Mrs. Gloria Yu, Mr. and Mrs. Timmy Maglasang, Mrs. Pori Garay and family, Mr. and Mrs. Nelson Ruelo, Engineer Woodrow Ralion and Dr. Maitos Hau, Catholic Women's League, Mrs. Rimonda de la Victoria, Lina Encherto, Mrs. Juday Alipuyo, Mr. and Mrs. Hale Maribao, Mr. and Mrs. Delphine Bautista, Mr. and Mrs. Richard and Stella Maris Calamba, and Mr. and Mrs. Jonathan Galorport. Atong co-sponsors, Josie Rose Pacanya and family, Mrs. Perry Hiromo and family, Gornes family, and Brotherhood Chapel, Quaco Compound, Santo Niño Community Chapel, Suran, Orbanpur. Check. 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 1, 2. Check. 1, 2.
Check.
Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang kalinaw manaa kaninyo. Mga hinigugma ko mga igsuon, yan ni Kristo, usa kini kabulahang adlaw, nagkatapo kita alang sa pagpasalamat sa Ginoo, nining dakong grasya, ang ika-50 nga anibersaryo sa katukuran sa atong parokya. Ato karon nga andamon ang atong kaugalingon sa pagdawat sa Ginoo ini Eucharistia, maghiusa kita sa pagpangayo kaniya ug pasayon. Nagakumpisal ako sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa dako iyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton ay akong sala, akong dakong sala. Usa nga muyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel o mga santos ug kaninyo mga igsuon arinya kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa nga tanan ug pasayloon sa atong mga sala dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Diyos, nga namati kanunay nga maluluyon sa imong mga alagad nga nahimutang sa mga hagit sa kinabuhi, sa among pagpasalamat kanimo, tungod sa imong kaayo nining maong parokya, nga nakasugakod sa 50 katuig, nga nangalagad sa imong katawhan, puna kami kanunay sa grasya sa imong pakiguban, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo nga imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Miingon si Moises ngadto sa mga Israelita, karong adlawa pagpili kamo niini, kinabuhi ba o kauswagan o kamatayon ba o katalagman. Kung tumano ninyo ang mga sugo sa Ginoo nga inyong Dios, nga gihatag ko kaninyo karong adlawa, nga mao ang pagigugma sa Ginoo nga inyong Dios sa pagsunod sa iyang kabubuton ug pagbantay sa tanan niyang mga sugo. Mahimo kamong lig-on ug mudaghan pag-ayo ug panalanginan kamo niya
sa yuta nga inyong gidulngan aron mainyo kini. Apan kun inyong isalikway ang akong mga sugo ug madani kamo sa pagsimba sa laing mga Dios, sultihan ko kamo karon nga mga matay gayud kamo. Mubo lamang ang inyong kinabuhi sa yuta nga inyong panag-iyahon, iniglabang ninyo sa Hordan. Gihimo kong saksi karon ang langit ug ang yuta nga kamo gipapili ko sa kinabuhi o kamatayon, sa panalangin o katalagman. Busa, pilian ninyo ang kinabuhi aron kamo ug ang inyong mga kaliwatan mulungtad. Higugmaa ang Ginoo nga inyong Dios, alagari siya ug ayaw kamo pagbulag kaniya. Kini makahatag unya kaninyo kusog ug taas nga kinabuhi, inigpuyo unya ninyo sa yuta nga gisaad niya sa inyong katigulangan nga si Abraham, si Isaac ug si Jacob. Ang pulong sa Ginoo. Bulahan sila nga nagalawom sa Ginoo. Bulahan sila nga nagalawom sa Ginoo. Bulahan ang tao nga wala magsunod sa tambag sa dautan, ni maglakaw sa dalan sa makasasala, ni makiguban sa mga walay ulaw, kundi nalipay pagpalandong sa balawod sa Ginoo, adlaw o gabi. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanong duol sa masalog nga tubig, nga nagahatag sa iyang bunga sa ating bunga. Ang iyang dahon dili gayud malarag, bisagon sa iyang buhaton mo lampos. Dili ingon ini ang dautan, dili gayod. Sama sila sa tahop nga paliron sa hangin. Kayang Ginoo nagabantay sa dalan sa matarong, apan nagalaglag sa dalan sa dautan. Bulahan sila nga nagalawom
Ang ginumana ninyo. Pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Lucas. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ang anak sa tao kinahanglan nga magantos pagayo ug isalikway sa mga punuan sa mga Hudeo, sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya og banhawon sa ikatulo ka adlaw. Ug mingon siya sa tanan, kung may buot mo sunod ka nako, kinahanglan nga magdumili sa iyang kaugalingon, magpasan siyang krus sa tanang adlaw, ug magsunod ka nako. Kay ang buot magluwas sa iyang kinabuhi mawadan hinuniini. Apan ng kawadaan sa iyang kinabuhi tungod kanako magluwas niini. Aduna ba'y makuha ang tao kun mayang tibok kalibutan apan mawalang iyang kinabuhi? Wala gayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Magpabiling manindog. Sa di pa nako i-deliver ning akong mubo lang nga wali, muhangyo ko ninyo lingia ang inyong mga tapad. Lingia unya pangutan adayon 50 years ago, where were you? Oh. Sige. "50 years ago, ako, dito pa ko sa Bohol, 9 pa ako edad, 50 years ago. So, hapit na ko mas senior citizen. Ang atong padrikura nga buutan, si Father Omen, atong panahon na, 50 years ago, murag 1 year old pa kato. Basta kay inanang idara. Si Father Nas, I'm sure wa pa siya matao. Si Father Chan, labaw pa ni. Wa pa ni. Father Junel, wa pa. Ado, mordungawg na. Ado, wa pa. Si Monsignor Herbolingo, 40 na. 40 na itong panahon na niyo, pagtukod aning maong parokya. Si Monsignor Dade, 70 na karon niyo? 77, oh. Sa ato pa, atong panahon na, 27 anyos na pari na kanyor. 25 na pare, oh. Basta kaya na anak kaya, nabutan na kay ka atong panahon na, no? How long is 50 years? Kamu tinganing mga batanon, moingon mo, taas kay ng 50 katuig.
Pero kami nga niabot na hinlapas nag 50, makaingon jud mi daw damgo lang. Amen? Oh. Sus, labay lang nga kalit malagsakit akong tuhod, ba na? Tiguang na. Dali ra kaayo ang panahon. Ug sakto ta. Kay ang Ginoo mismo, diha sa unang pagbasa, sa basahon sa Deuteronomio, ang Ginoo mismo ha, siya miingon, mubo ra, gamay ra ang imong panahon sa kalibutan. Okay? Oh. Amo diha, basi magkumpiyansa mo kay bata pa mo. Mukalit ra mo katiguang, manghaplas ra gihapon mo pohon. No? Mubura ang atong kinabuhi. Ang Ginoo mismo nagpahinumdum nato karon. Unya miingon siya, kamo ang mupili. Ha? Gihimo ta sa Ginoo tungod sa iyang gugma, tagaan ta niya kagawasan. Wa ta niya pugsa, wa ta niya himo ang robot nga mosunod ra unsa iyang gusto. Kita ang mupili, siya ang miingon kay mamay ang kagustuhan kay gihigugma man ta niya. Kinahanglan kita ang naay gahom sa pagpili. Siya, naasa niyo tubangan, kinabuhi o kamatayon, grasya o katalagman, kamo ang mupili. Pero mingon siya, pilia ang paghigugma sa Dios. Okay? Ug sunda ang iyang mga kasuguan. Aron nga ang inyong kaliwatan, mini ang mga tao nga magsunod nato, makatagamtam sa dakong grasya sa Dios. Amen? So kita mo pili ha, o muhukom ta nga maglinaog yun ta, ato rang kaugalingon ang atong hunahunaon, ay mo na. Ikaw ang magbuot. O mo pili ka nga, di jud ka magpasaylo, bahala ko to mamatay, di jud ko magpasaylo niya. O imo na. Imo nang pagpili, ayo pasanginli ang uban. Basi mo ingon mo, may gusto ni Father Omen, di kamo, inyo na, oy, ay panghunaw. Kumupili ka nga mahimong maluluyon. Imo na pagpili. Kung magpili ka nga manerbisyo, nga di ka magunahuna og balos, imo na. That's your choice. O mapili ka nga matinagdanon sa imo mga silingan nga naglisod, mutabang, imo na. That is your choice. And today, God is telling us, it's good to choose life. Ha? Oh. Kung gusto ka nga magmalipayon ka, kung gusto ka nga nindot imong kinabuhi, makahuluganon, pilia ang pag-ampo, pilia ang kagustuhan sa Ginoo, pilia ang pagunahuna sa uban. Dili lang sa imong kaugalingon. Paminawa si Kristo kay karong adlaw sa ebanghelyo miingon siya ang musunod nako malimot sa iyang kaugalingon, meaning ayaw na sige linaog, oy ayaw na pirmi imo huna imong kaugalingon ra, di jud ka malipay ana, di jud ka makabaton og tinuod nga kinabuhi. Mao na mensahe ni Kristo, ang maniguro mawad-an og kinabuhi. Oh, mga fathers di ta magtulog-tulog ha. Kaya basi malimot ta ani. Ang maniguro mawad-an og kinabuhi. Ang makamao nga makalimot sa kaugalingon, meaning magunahuna sa uban. Mao na nuoy makabaton og kinabuhi. But again, the choice is ours. Wa gid ta pugsa sa Ginoo. Miabot tag 50 ka tuig isi parokya, ngano man. Nganong nakaabot man ta aning panahon na. Tungod kay mitabang og naluoy nato ang Ginoo. Brad, bisan pag unsa ka maayos mga pari nga moagi diri. Kung way kaluoy sa Ginoo, di ta mo lahutay. Amen. So naiabot aning panahon na tungod sa grasya sa Dios. Pero tungod kay nipili man ta. So maingon sa nato nga nakaabot aning panahon na tungod kay daghan nato nipili nga mahimong aktibo
nga mga sakop sa maong parokya. Amen? So kaninyo mga aktibo nga nanginlabot yun, mitabang yun, pakpakan na to ang tanan. May numdum lang ko sa istorya sa usa ka batang babae, naghatod siya pagkaon sa iyahang amahan nga nagtrabaho sa construction, damay gitukod ba? Construction worker. Nya, ang bata, naabtan na iyang papa, samtang nagdala sa pagkaon, paniudto, nagmasa in town sa siminto. Nya, ang bata, inosente, kinangutana siya, pa, unsa da imong gibuhat? Nya, ingon tong amahan, anak, ang atong tukuron din hina, mga kauban akong trabahante, magtukod mi diri og balay sa Dios. Simbahan day lang gamoon. Magtukod mi og nindot nga balay sa Dios. Ang bata, inosente kaayo. Ingon siya, kuyawa day sa akong papa, oy. Magtukod magbalay sa Dios. No? Ang amahan, yang paduol ang bata, yang gakos, yang inan nga anak. Tinuod, nindot kaayo, nga kay gayunan nga, makatabang mi paghimo sa balay sa Dios. Pero ingon siya, nak, abi nimo, ikaw, apil sad ka sa paghimo sa balay sa Dios. Ingon ang bata, di, kung sa kita matabang pa nga, gamay man kong bata. Yamingon ang amahan, nak, kung di pa ko nimo hatdag paniudto, di ko makatrabaho. Maluya ko. Tungod nimo, nakusgan ko, active ko, nakatrabaho ko, so apil ka sa maong proyekto pagtukod sa nindot nga balay sa Dios. Mga igsoon, ako na lang gigamit ng maong istorya aron pagdasig natong tanan, no? Kabahin tani ining maong parokya, kining simbahan, kining balay sa Dios, no? Kining mga batanon, pagkadungog nako, naminaw sila. Ang ilang imagination, balay sa Dios, kini ra yung balaya. Kining building. And that is true. You are correct. But there is a deeper meaning of the house of God, which is His people. Kita nga katawhan mao ang balay sa Dios. Kita ang simbahan dinhi sa kalibutan. Amen? O, pakpakan na ito ang tanan. Miingon man ko nga, mubo na akong wali, so ako na ning hinapos nga mga pulong. No? Nindot kayo ang gisulti sa usa ka spiritual writer. Ingon siya, if you take care of God's house, God will take care of your own house. Pagkanindot. So hinaot ko, tag-usa nato, madasig ta, atong ampingan ang balay sa Dios. Una, kining building, ato ni ampingan, tabangan nato, magpabilin ang iyang kalimpyo o ang iyang kanindot. Ampingan sa nato ang balay sa Dios, meaning ang katawhan, ang matag-usa nato. Kung naay magluya, atong tabangan. Kung naay nawala sa maayong dalan, ato sa dyan tabangan nga, mahibalik sa sakto nga dalan. Wa gid tay angay nga pasagdan. Amen? Before ko mo end, mudasig ko ninyo, ako na ning gi-post sa Facebook. Follower ba mo may sa magbalantay? Pag-sure mo, oy. Kung nag-follow mo, na nakoy-gi-post nga pagdasig, nga atong ibalik tong atong kinaraan nga gibuhat sa pag-ampo. Ya, tingan ni, basin inyo nang gisugdan dire, pero nindot kaayo nga, kanang inig alas 6 ito sa gabi, mubagting ang lingganay sa simbahan, kunya ang mga tao muhunong ba? Ngano man? Nganong muhunong man ta? Muatubang ta sa simbahan. Unya, mag-ampo sa Angelos. Okay? Ato ni ibalik ha. Sa tibuok, Archdiocese, mga fathers ha, please cooperate ha. Unya, ni alas 8 gabi bagting na pod. Muhunong na pod ta. Atubang ta simbahan. Ngano man?
orasyon para sa mga kalag sa purgatorio. You're familiar with the angelos, right? Ang kanang pag-ampo sa kalag sa purgatorio, usa ka amahan namo, usa ka maghimaya ka Maria, usa ka himaya sa amahan. Okay? And then sa katapusan, moingon ka, pahulay nga dayon, ihatag kanila o Ginoo, ug ang imong kahayag, mudanag kanila hangtod sa kahangturan. Sa English, pwede na po moingon ka, may the souls of the faithful departed, through the mercy of God, rest in peace. Okay? Abi ninyo, mamatay biya tantanan. Kung kada adlaw ta mag-ampo sa mga kalag, pagkanindot. Very simple prayer, but it's our way of saying, we don't forget you. We keep remembering you. Sa ato mga ginikanan nga nangamatay, ato mga lulo, ato mga igsuon, we don't forget you. We always remember you. Every day. 8 o'clock in the evening, we remember you. And we are praying for you. I assure you, they will also pray for us. Palihog, manindog. Mga igsuon sa atong pagpasalamat sa Dios sa 50 katuig nga panaw sa atong parokya, uban sa pagtuo ug pagsalig sa iyang walay pagkapakyas nga gugma. Ipataas nato kaniya ang atong mga pagmuyo alang sa simbahan ug sa kalibutan. Atong itubag, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa balaang simbahan, sa Santo Papa Leo XIV, atong Obispo Alberto, ug sa tanang kaparian, nga magpadayon silang mahimong matinud-anong magbalantay, ug magiya sa katawhan sa dalan sa kaluwasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa Holy Cross Parish nga nagsaulog sa ika-50 ka-anibersaryo nga pinaagi sa balaang krus, magpadayon kitang mutubo sa pagtuo, kaluoy ug paglaom, ug magpabiling magkahiusa isip usa ka komunidad sa pag-alagad. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang nanguna ug nag-alagad sa atong parokya, mga pari, relihiyoso, laiko leaders ug tanang volunteers nga panalanginan sila sa Ginoo ug lig-unon sa ilang bukasyon sa pag-alagad. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang pamilya, kabatan-unan ug kabataan sa atong komunidad nga magpadayon silang mahimong buhing saksi sa ebanghelyo ug magtubo sa gugma ug pag-alagad sa isig katao. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa kalinaw ug panaghiusa sa kalibutan, ilabi na sa mga nasod ug katawhang nag-antos sa kagubot, kakabos ug kasakit, nga mabati nila ang kaluoy ug paghupay sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang mga miyembro o benefactors sa Holy Cross Parish nga miuna kanato sa pagtuo, nga dawaton sila sa Ginoo sa kahayag nga walay katapusang kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan nga mahigugmaon, paminawa kini mga pag-ampo sa imong mga anak, atol sa among kasalugan sa ika-50 nga anibersaryo sa among parokya. Dungga ang among mga pag-ampo, apil ang anaa sa among mga kasing-kasing, ug kining tanan sa kanunay among gipangayo
sa ngalan ni Kristo among Ginoo. Amen. Kapaliog malingkod. Awang giawhag ato ang pilgrims, ang area coordinators, chapel leaders, chapel officers, heads of all mandated organizations and ministries, barangay officials, barangay Basak Pardo, barangay San Nicolas, and barangay Kiyot, ang Parish Pastoral Council and WST officers, kuyog sa itong mga celebrant sponsors, Rosita Yu, Gloria Yu, Timmy Maglasang, Puri Cora and Family, Mr. Nelson Nuero, Woodrow Leon, and Maitos Hao, Catholic Women's League, Rimonda de Victoria, Lina Enchirto, Juday Alipuyo, Hil Maribao, Delphine Bautista, Richard, and Stella Maris Calamba, General Galorport, Josie Rose Pacanya and family, Mrs. Piri Hiromo, Bornes Family and Brotherhood Chapel, Cuaco Compound, Suran Santo Niño Chapel, Uranpur, ug sa atong mas sponsor, Mr. and Mrs. Eliser Alianic and family sa atong offertory procession.
Mga igsoon, pagampo kamo, aron nga atong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa nga tanan. Ginoo nga naghatag kanamo sa imong anak aron tungod sa iyang kaayo malingkawas kami sa kamatayon ug sa tanan dautan, nangamuyo kami nga unta pilion namo ang kinabuhi ug ang pagkamahigugmaon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, tunhay nga Dios ug magagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Bisan tuod, wala nimo kinahanglana ang among pagdaig, apan ang maong tinguha namo sa pagpasalamat kanimo, mao'y imong gasa. Ang amo nga pagpasalamat, wala magdugang sa imong kahalangdon. Nagpatubo hinuon kanamo diha sa among gugma, pinaagi ni Kristo. Ug busa, uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang mga awit sa pag-ingon. Santos yun ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong Espiritu ang pagsantos ni mga gasa, ar mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pagwasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata, kini ninyo nga tanan, ug kana, kay kinibaw ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ng panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kinibaw ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan
ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhatag kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Ang pagandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malawomon mabanhaw silang tanan. Ug ang tanang nangamatay sa imong kaluoy, dad-a sila pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, San Jose Iambana, sa imong mga apostoles, mga santos ug mga martir, nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanilang tanan amoy ikaw nga daygon, amoy ikaw himayaon, pinagi ni Jesucristo imong bugtong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahong nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungugog himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanahato sa atong manunubos.
Magayo kami kanimo Ginoo, nga imo kami luwason sa nandautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Ginoong Kristo ngayon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw manaa kaninyo, ato karong ipakita ang atong panaginig sa unay. Panagdait, manaa kaninyo. Peace be with you. Kini mao kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang tanan niya gidapit sa bangkit sa atong Ginoo.
Magampo kita. Makagagahom nga Diyos, nga pinaagi ning pan sa kinabuhi, nagpakatakos pagluwas sa imong mga alagad, gikan sa kalisdanan, ug nagpaligon kanila pinaagi sa imong gugma, itugot kanamo ang pagtubo kanunay, diha sa paglaom, pagtuo, ug paghigugmaay, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Archidiocesis Sanctissimi Nominis Jesusi Vecibuana, Protocol number 70, Series of 2026. Declaration of a special year of grace for Holy Cross Parish, Basak Pardo, Cebu City, Cebu. Whereas the parish of the Holy Cross, Basak Pardo, Cebu City, Cebu, will celebrate its 50th founding anniversary on February 19, 2026. Whereas the parish priests and parishioners of Holy Cross Parish have requested for a declaration of a special year of grace in their parish. As Archbishop of Cebu, I hereby declare for Holy Cross Parish a special year of grace from February 19, 2026 to February 19, 2027. I therefore further declare the parish of Holy Cross, Basak Pardo, Cebu City, Cebu, as a place of pilgrimage within the specified period, and I grant to every Catholic person who takes part in the liturgical celebrations and other jubilee activities of the parish, or who visits the parish, a plenary indulgence, after praying for the intentions of the Holy Father, the Apostles' Creed, one Our Father, one Hail Mary, and one Glory Be, under the usual conditions, that is, making a good confession and receiving Holy Communion. Given this 13th day of February 2026, at the Archdiocesan Chancery, Cebu City, Cebu, Philippines, signed Alberto S. Uy Didi, Archbishop of Cebu, by mandate of the Archbishop, signed yours truly, Archdiocesan Vice Chancellor. Apostolic Nunciature, Manila, Philippines. As the Apostolic Nuncio in the Philippines, it is with heartfelt joy that I extend my prayerful best wishes to His Excellency, the Most Reverend Alberto C. Uy, Archbishop of Cebu, to the parish priests, and to the entire community of Holy Cross Parish in Basak Pardo, Cebu, as you celebrate your 50th founding anniversary. This Golden Jubilee is a wonderful moment to look back with gratitude on the countless blessings God has poured out since your parish was established on February 19, 1976. Your chosen theme, one parish growing in faith, charity, and hope, calls you to deepen your unity in these virtues and to recognize God's unfailing love for His people. Sacred Scriptures reminds us
of the importance of recalling God's constant guidance and providence. Moses exhorted the Israelites, "Do not forget the things your eyes have seen. Teach them to your children and to their children after them." Deuteronomy 4 verse 9. Likewise, Saint Peter encouraged the early Christians to rejoice in the living hope found in Jesus Christ and the eternal inheritance awaiting them in heaven. 1 Peter 1 verse 5. We therefore hold fast to this hope, for God has loved us first. This is how God showed his love among us. He sent his only Son into the world that we might live through him. 1 John 4 verse 9. Through his death on the cross and his resurrection, Jesus conquered sin and death, opening the way to eternal life for all who believe. 1 Corinthians 1 verse 18. This hope anchors our hearts in the promise of eternal life, sustained by trust in God's word. Finally, Jesus Christ entrusted his church with the mission of proclaiming this promise of hope. Our challenge, then, is not to remain in the safety of the shore, but to set out across oceans, carrying the joyful and hopeful message of the risen Christ, especially to those neighbors who have been abandoned or forgotten. Invoking the intercession of Our Lady, Mother of the Church, I bless each of you in the name of His Holiness, Pope Leo XIV. Signed, Charles J. Brown, Apostolic Nuncio. Maing buntag pag-usab, maigsoon ko diha ni Kristo. Nining bahina, in behalf sa sa ato ang parish priest, Reverend Father Promencio Mahonsay, sa ato ang parish pastoral council and WIST officers, together with the 50th parish founding anniversary committees, we gratefully acknowledge to those people nga nipili nga mamahimong aktibo nga sakop sa parokya, who shared their talents, time, and treasure in order to ensure the success of our parish 50th founding anniversary. To all pilgrims, all area coordinators, chapel leaders, chapel officers, heads of all mandated organizations and ministries, barangay officials, so Barangay Basak Pardo, Barangay Basak San Nicolas, and Barangay Kiyot, to all parish pastoral council and WIST officers, kaninyong tanan daghang salamat to our mass sponsors from day 1 to day 9, Engineer Roberto Cabrubias and family, Parish Catechist, Divine Mercy Group for Prayers, and 2,000 Hail Mary, Mrs. Mary Anonez and family, Mr. and Mrs. Fernando Goite, Mr. and Mrs. Rogelio Tobilla, Couples for Christ, Don Vicente Rama Elementary School, admin teachers, staff, pupils with DBR, Miss GSPT officers, and parent patrol, Mrs. Hinara Cabanyog, Parish Caritas, Mrs. Marcy Dichosa, World Apostolate of Fatima, Mrs. Edith Aquino, Mrs. Christina Yang, Engineer and Mrs. Philip Abiliana, Extra Ministers of Holy Communion, Patigdas family, Architect and Mrs. Danilo Ledesma, Mr. and Mrs. Rolando Oliveros, Mr. and Mrs. Eric Sacolli, adorers of the Crucified Jesus Community, Mr. and Mrs. June Alerta, Mrs. Juliet Girard and family, Basic Ecclesial Community,
Mr. and Mrs. Roland Montes, Mr. and Mrs. Roberto Intig, Mr. and Mrs. Liler Baltonado, Engineer and Mrs. Herena Lopez, Gwendolyn Malkin, Syra Angeli Lipitin, Mr. and Mrs. Cyril Antoinette Lipitin, Legion of Mary, Mr. and Mrs. Romeo Marinay, Lectors Ministry, Oliviado family, Honorable Isidro Tumulak and Council, Mr. and Mrs. Romelo Patigui, Mrs. Leonora Torbeso and Mrs. Judith Lando, Engineer and Mrs. Edwin Cabardo, Ms. P. Antiquina, Mrs. Fortunata Hichanova, and Mr. and Mrs. Vivencio Centeno. Sa atong mga donors, Loretta Ilanan, Mr. Jeffrey Restauro, Mrs. Findiosa Cavada, Flaviana Tan, Mr. and Mrs. Jonathan Orsal, Mr. and Mrs. Amor Jerez, Mr. and Mrs. Sustino Doblois Jr., Honorable Norman Navarro and Council, Engineer and Mrs. Wib Villaclaros, Mr. and Mrs. Victor Lunday and family, Santo Niño Chapel officers, Villa Calubihan, Galigaw family, Mrs. Nining Cabiana, Mrs. Marilo Perez, Helen Dagani, Antoanga Chapel, Basque Chapel, Ninin Ortiz and family, Mr. Eric and Girly Yenes, Macario and Linda Parama, Mumongan family, Miss Gigi Lusada, Danilo Oraca, Montiray Farm, Rolando Antoliao, EMHC Group 3, Mrs. Judith Yanong, Loela Sanseha, Paranhao Link Services, Mr. and Mrs. Joel Ortez, Bukas Loob sa Diyos, Pastoral Service Ministry, Ima Plando, Mr. Dory and Mrs. Linda Lani Longo, Agnes Pinote, San Roque Officers, Youth Proper, Mr. and Mrs. Rosendo Flores, Bontores Chapel, Cutima Bustamante, and Marife Amante. Kaninyong tanan, daghan kayong salamat. Special thanks to Honorable Jun Tumulak and Barangay Basak Pardo, Tanod and Paper, Mr. and Mrs. Benjamin Ordenesa of Ordenesa Printing Services, atong altar decoration sponsor, Holy Cross Paris and Pedro Calungsod, reflexologist, Mr. and Mrs. Ramon Villaflores, Mrs. Marcy Dichosa and family, Engineer and Mrs. Norcel Nacorda, Engineer and Mrs. Nilo Ibis, Engineer Defrey Daclan and youth volunteers, Carl's Catering, to our parish founding anniversary committees, sa atong priest assignment, Brad Dennis Mission, Novena Mass sponsor, Sister Glory Coliera, Asherette and Gift Bearers, Youth Apostolate of Fatima and World Apostolate of Fatima. Sa atong program, Sister Lori Coliera and Brad Dennis Mission. Presentation, Sister Tonet Jaba, Physical, Logistics, Sound System Installation, Engineer Jeffrey Daclan with youth volunteers. Street Decoration, Banderitas, care of Honorable Boyet Nacorda of Barangay Basak Parto. Solicitations, Paris Pastoral Council sa Food Committee. Sister Leslie Canido with Joy, Duha Ka Joy, Brad Sunny and the youth volunteers sa documentation. Digital Communications Ministry sa atong aftercare, ang Parish Youth Coordinating Council and Ministry of Altar Servers. Sa atong Peace and Traffic Management, ang BPSO o Barangay Basak Pardo, ni Brad Lolong, ni Brad Dudong, ni Sister Annie o ni Ma'am Rose sa atong parokya. Kaninyong tanan, daghan kayong salamat. O kaninyong tanan nga atong mga parokyano sa Holy Cross nga mitambong sa atong ika-50 katuig kapag ka parokya, kaninyong naa dinhi, wala dinhi, o dili makanhi, taga natong masipang pakpak ang atong kaugalingon. Niabot na tag 50 katuig. Sa atong co-celebrant sponsor, Miss Rosita Yu, Mrs. Gloria Yu, Mr. and Mrs. Tini Maglasang, Mrs. Puri Garay and family, Mr. and Mrs. Nelson Roelo, Engineer Rodro Ralion, Dr. Maitos Hau, Catholic Women's League, Mrs. Rimonda de la Victoria, Lina Encherto, Mrs. Juday Alipuyo, Mr. and Mrs. Hil Maribaw, Mr. and Mrs. Delphine Bautista, Mr. and Mrs. Richard and Stella Maris Calamba, Mr. and Mrs. Jonathan Galorfort. Sa atong co-sponsors, karong adlaw, Josie Rose Pacanya and family, Mrs. Perry Romo and family, Bornes family and Brotherhood Chapel, Quaco Compound, and Suran Santo Niño Chapel, Urbanpur. Sa atong mas sponsor, karubuntaga, Mr. and Mrs. Elisar Alianic ang family. Tagaan na to silang masipang pakpak pasalamat. Ato sang pasalamatan ato ang mga liturgical servers, ang ato ang choir, ang Holy Cross Parish, Council of Choir, sa ato ang lectors and cantor of the sound, sa ato mga usherites and gift bearers, sa ato ang Ministry of Altar Servers, sa atong extra ministers of Holy Communion, sa atong Liturgical Arts and Environment Ministry, Digital Communications Ministry. Daghan kanyong salamat. Ato sang pasalamatan atong mga kaparian nga ubay-ubay gud ron na diri. Magsugod lang ko ngadto padong dito ana, nya padong saka. So naguna dito sa Leo si Reverend Father Raymond Michael Chan, sunod si Reverend Father Jonel Fuentes, sunod si Reverend Father Didi Torrentera SDV, then dito si Reverend Father Adonis Hubak, then Reverend Father John Baran, then Reverend Father Noel, then ato ang resident priest, Reverend Father Nomel Rico Arcelon. Dito sa ibabaw, Reverend Father Virgilio Paras,
Then atong kanhi parish priest, Reverend Father Lyle Cono, alias Saint Carlo Acutis. Atubangan niya si Reverend Father Neil Cortez. Then si Reverend Father Hugo Facio Hernandez, CS. Then si Reverend Father Ryan Cortez. Then Reverend Father Aldin Culago, RCJ. Reverend Father Lori Abibiner, RCJ. Reverend Father Brainard Pihi, RCJ. Yeah, Reverend Father Gilbert Canto Rona, RCJ. Then ang hearing the plea, si Reverend Father Eric De La Piña. Ayan, din si Reverend Father Benji Primor. Reverend Father Santos Solitario, RCJ. Reverend Father Ulysses Angus, RCJ. Reverend Father Choker Ihida, TOR. Then si Reverend Father Sangay Nako Raul Sisante. Reverend Monsignor Gilberto Cayetano. Then Reverend Monsignor Trinidad Davdi Silva Jr. Reverend Monsignor Juan Jose Dosado. Then si Reverend Father Teodoro Barok ang ato ang konsaona. Sa atong atubangan, nadia ang ni MC nato si Reverend Father Angelito Heraldes. Nya sa right side ni Bishop si Reverend Monsignor Ray Pinagunda. Nya ang ato ang parish priest Reverend Father Promencio Mahusay. So ato sang pasalamatan ang ato ang mas presider nga nawatana siya 50 years ago. Where are you? Oh, diin mo. So, dali ra kayo ang panahon sa unang pagbasa sa Deuteronomio, mubura o gamay ra ang imong panahon sa kalibutan. So, mupili ta, kinabuhi, kamatayon, grasya, katalagman. So, pilia ang paghigugma sa Dios ug sunda ang iyang mga kasuguan aron ang atong mga kaliwat makatagamtam sa dakong grasya sa Dios. Oh. God is telling us it's good to choose life. Kung gusto ta nga magmalipayon, nindot atong kinabuhi, makahuluganon, pilion nato ang pag-ampo ug ang kagustuhan sa Ginoo ug ang paghuna-huna sa uban. Nagtugon to siya, kung maghuna-huna kuno ka sa imong kaugalingon, mawad-an ka sa imong kinabuhi. So nganong niabot tag 50 kay nitabang ug naluoy kanato ang Ginoo. Tungod sa grasya sa Dios, tungod kay nipili man kita. Nipili kita nga mamahimong aktibo nga sakop sa parokya. Kita ang katawhan, ang balay sa Dios. Kita ang simbahan dinhi sa kalibutan. If we take care our God's house, God will take care of our house. So, madasig ta sa atong ampingan, ang atong balay sa Dios, ato siyang limpyuhan pirmi, ang katauhan sa Dios ato sang dasigon, kung maluya, tabangan, kung mawala, tabangan, nga mabalik sa saktong dalan. Ang maymay sa magbalantay, ang Arsobispo sa Sugbo, His Excellency Most Reverend Alberto S. Oy, Didi. Daghan kayong salamat, Archbishop. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga magagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, daluntang kalinaw ni Kristo.
magsinaptanay. Pagkatigunta kita magkayo sa pamilya, diha sa lawas ng dugo ni Kristo. Pabilin lang mo magbarog. Ang mo picture mo mo patong dito sa ibabaw. So, servers. Magkauyon nga man nagsuon, magsinaptanay. Magkatigumunta kita, magkayo sa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Picture sa Santa Teresa.